Mga higala, wala na ilaing kaluwasan pa nga atong maangkon ug makaplagan. Diha lamang kang Kristo ug kini magkaplagan nimo sa iglesia nga iyang gitukod nga mao ang iglesia ni Kristo nga nagatuo sa pagka-Dios ni Ginoong Hesukristo. Kay katong mga iglesia ni Kristo kunuhay nga wala nagtuo og Dios si Kristo, mao kato ang mga anti-Kristo. Pahawa mo dinha kay mga antay kana sila. Ang tinuod niya na dili sila iya ni Kristo, gigamit lang nila ang ngalan nga iglesia ni Kristo kay para daghan sila makabig sa ilahang pundok. Usa, nanawagan ko sa inyo ha, kung gusto mong maluwas, i-secure ang inyong kalag ug espiritu sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoo ug siya mismo ang magtutukod ang mangluluwas niini. Efeso 5:23, kay si Kristo ang ulo ug ang lawas kita nga mga katawhan nga gitawag og iglesia. Ang iglesia dili simbahan kundi dili katawhan nga mga linuwas, mga tinawag katawhan. Ang iglesia mao kining mga linuwas, mga balaan. Kita mga balaan, holy. Okay? Mga santo, saints. Kita mga santo ta. Dili pareha sa uban nga ang ilang gitawag og santo, mausad ang ilang simba o giampo-ampuan. Iglesia ni Kristo sa Roma 16:16, ang luwason ni Kristo sa Efeso 5:23.